Mga driver ug pasahero, mialma sa pagpatuman sa bagong local public transport route plan sa Cagayan de Oro City. Mga driver, mipalag sanglit menos ang ilang kita. Samtang mga pasahero, doble ang gastos tungod kaduha mo sakay. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa unang pagpatuman sa local public transport route plan sa Cagayan de Oro City, pipila ka mga pasahero o driver sa POJ ang nagpadayag sa ilang reaksyon. Ilabi pa, nga adunay pipila ka mga ruta sa jeep nga dili na moagi sa Cogon Market sa bagong ruta sa LPTRP. Ang POJ driver nga si Rolly gikabalakan ang iyang bagong ruta tungod menos matud pa og pasahero. Kanahan ko an, bikingon lang oh, to Carmen, baklid man wala man gyud. Saya balik agi. Gasog mga last Cogon siguro. Ako agi siguro. Hinon man naglahi ang reaksyon sa mga pasahero sa isgutanan sa LPTRP. Okay raman na kay ma-traffic pero double ang gasto sa pareha namong mga pobre lisod kaayo mag-double ride. Di man ta mo judge dito kung say output ani kay bago pa man. Loy kay mga estudyante ani. Sa karon hugot matud pa ang monitoring sa Roads and Traffic Administration ug LTFRB 10 aron tun-an matud pa sa maong buhatan ang mga adjustment nga ipatuman sa mga musunod nga adlaw. Nangayo sab sila og pagsabot sa mga apektado pasahero. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.